Hello mga katabo, so this is my outfit kay mga mangha mi aktiyom. So I hope nga daghan mi makuha. So karon daghan mi makuha. Parang caramel. Scholastic or Turkey? Philippines! Yummy! Ate Bangyot. Ang boto. Wakire ko ano? Ay! Ulit! Padong mi sa kuan, padong mi dito sa punta kay manghamig tuyom. Manghamig swaki, mga to jud bisa unsa pa mga mananap diha. So diri ang atong agianan. So daghan mi pagdaoy, nagluto di ay mga gamit sa kuan. So ang among mga boys there dito. Malaki. Hala. Oh my god, it's so dirty here. Get well soon, our team Pabo, si Lenlen Goso. Ilantan siya guys. Nakata nga, maayo na siya ugma. Get well soon, Day. Mga sa migswaki, Day. Kasi sabot na to, Day, karong Saturday, Day. Unsa ka napalit nila ng mga Day. Okay, so mga kapabo, nangitamis ang mga kauban, asara sila. Gare! Yoyoy, asara man mo mga buhi, baba mo! Tuara di ay o, mura ng mga sigwaw. Musam po ko, karong kuan. Salamat din sa sponsor sa lumpia, karong ano naman. Okay, so mga kapabo, so before ta manudjong no, so dapat i-prepare sa atong mga gamit. So di ay, matawari antipara, sibot, and of course your outfit. Information of everybody, so ang tujom na ranas dagat, hawa na sa bukid, wala sa mga sapa. Mga suwaki, mga tujom na ranas dagat, na dapat sa mga tanggapahan, or sa mga sabot-sagbot nga kanang isa kay mga lumot-lumot na sila diha. So nga mo kauban to ara dito. So nagpauban ko kay erong silang manguha ako, iguro ko magchika diri. Mapabayaan. Simajay mo ra ko oy. Hala, wala ko stick. Dai, kuha ko stick, dai. Stick sa dai. Kayon ko. Ah, kayon ka. Hindi na siya going stick kay kuan man. Swaki man. Dai naman nakaka mo dagan dai. Ulira ko tawa. Diba nagjaga-jaga rami nagmamaura mi no. Jaga-jaga ra gud diri dai. Jaga-jaga ra gud diri dai sila no naning kamot nagamalaki dito. Ay! Thank you so much sa mga laki nga nanguha. Madali-dali gud sila basta in terms of mga ingani kana sa mga dagat-dagat. So, thank you so much to Yoyo and Gary. Okay, so hello mga kapabo, change area of responsibility kay watay kuan. Wa may kuha dito speak pass. Okay, so I'm with Yoyo and Gary. So sila ang pamamakasang pambato diri sa pangi aron makakuha daghang mga suwake mga tadya. Kaya naman nilang nguha pwede see you later eh. Saan pa si floating? Uy, sa may nag-concert. Uy, naaday. Sudah. Tawa ba? Nice. Uy, apa sih mukhang kucuk? Uy. Tujom nga naugoy. Tujom nga naugoy, dara. Yes, dapat tayo usap.
Another one. Another one. Dali, isa. Daghan na diri. Ay, daghan na diri. Kulira ka po ya! So makita na to ang mga uban-banon diri asa mga coral. So namilit na siya. Dito na siya sa mga magbilat ng pilit. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Ron. Kapoy makuoy, kapoy kog samsam day oy. Kapag mga laki dito na nagsam pa sila day, bala sila day mga dagos sila itlog. Okay, so di ako diri akong kauban. Mo ni ang beauty. Di ba ra kanin do very refreshing, relaxing. Kasi kaugmaan pa to sila. Okay, so magsuri-suri sa natin abasig natin makit-andil ang nangi-date. Uli na nangi-tolye. Actually, kaliguanan dyan siya diri sa katong ganahan maligo diri as pangi. So, go, pangaligo mo. Ako mo gipugos nog. Pero di mo mga ligo. Di atyong pangaligo. Di mo mga gwapa ha. Kaya mga gwapa diri sa pangi o. Si hi sa day. Hi sa... Sana all. Hi sa back. Hi, si hi sa... Wala go. Hi. Ajay, bakit ako? Kung sa tiyog sa pabo? Hala, daga na sila po. Perfect, ma. Sakto na sige pa uban mo, day. Hindi na sila yoy. Mga bads, mo, oy. Okay na. Virgin palagi ko. Virginan mo ko yun siya. Okay na ni? Sige, ginawa na ito, no? Okay, so diyan na. Let us try one. So this one. So kuhaan ka dyan siya hugaw. Kay hugaw na bayadaan. No. Okay, so gani siya. So ingani ang pagkaon sa tujom. Butangan siya suka. And then kaonan siya. So katong ganahan, pangwa og tujom suwaki og unsa pa na, maguban-uban, pangwa mong injo. Pangwa mong injo kay kapoy kasi mangwa day. So nagpauban ko kay erong silang manguha ako, iguro ko magchika diri. Murag kapoy no kay murag nagchika-chika ra ba ako day. Ba ako kapoy ang malaki ba swan. Mio, oy! Pag video ra, di ba siya kamukaon? Ayong kaon! Okay, so manguli namin nakabosog na yung mga atami. Thank you so much to Gary and yes. Thank you so much, Baby GC and Uncle Gary, Naya, Cecil, and Lolo Cedric. Thank you so much, Incho, sa pag-uban sa pagpanguha sa tujom. Minanot ang mabusog mo dyan. Uli sabay, may mo namang tujom. Ngayon sa sila, ang tujom daw is maka-high blood. Why? Usay nasa tujom na alcohol, oil, sa maka-high blood. Okay, bye. So, hindi gusto ka mo? Olok.